Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalaygo ng ato nga Ginoo nga gitagaan kita nining lain nga kahigayunan, din kita magkapaminaw na usab nining atong tulumanon ang pulong sa Dios. Mapasalamaton kita sa atong amahan nga gitagaan kita ni ining lugway sa atong kinabuhi o kita magapadayon sa pagsunod kaniya o bisan pa sa pagtuman sa iyang makasuguan o importante nga ato nga matsabtan ang iyang mga pulong o mao kini ang magatultol kanato sa insakto nga dalan. Kini nga atong programa karon magahatag ka nato sa mga pagtulunan, din kita magpabilin diha sa insaktong dalan sa ato nga Ginoo pinaagi sa atong pagtuon ining iyang mga pulong. Ang pulong sa Dios. O karon nga hapon ato nga padayonon ang pagpamalandong sa iyang pulong. O doon na kita ipinasahi nga bahin ni ini nga ato nga programa karon usa kini ka paghatag o clarification diha sa mga sayop nga mga pagkahibalo o pagtan-aw o mga panghuna-huna bahin sa usa ka tawo nga gigamit sa Ginoo para sa iyang buluhaton. O kini mao ang pagtuon nato pagkahibalo sa tinuod gayod nga mga nga kinabuhi o mga katudloanan o mga katuyuan ni John Calvin. Siguro sa inyo karon nga nakadungog sa iyang ngalan, medyo mabalhibuan na mo na uban diha nga makadungog lang gani nga ni Calvin moingon na dayon kini kulto, kini usa ka sayop nga mga pagtudlo atong iklaro kini paminawa lang palihog ninyo ug unsa gyud ang klaro nga mga katudloanan bahin sa paggamit sa Dios, bahin sa pulong sa Dios, bahin sa iyang paggamit ni ining tao aron ang iyang pulong mapakita sa klaro nga pamaagi. Ug mao kana ang gusto nato nga pagatan-ahon karon. O sa dili pa kita magsugod, ako na nga basahon kining usa ka text dinhi nga klaro nga gipakita ni John Calvin diha sa mga katawhan sa iyang mga katudloanan bisan pa sa iyang kinabuhi. Akong pagkabasahon sa inyo dinhi ang maayong balita sumala ni Juan o kapitulo 1 gikan sa 10 ngadto sa 13. O ang pulong sa Dios nagaingon, siya dinhi sa kalibutan og ang kalibutan nahimo pinaagi kaniya. Og ang kalibutan wala nakaila kaniya. Siya miadto sa mga iyaha og ang mga iyaha wala midawat kaniya.
apan ingon sa kadaghanan sa midawat kaniya ngadto kanila mihatag siya og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan nga nangahimugso dili sa dugo ni sa kabubuton sa unod ni sa kabubuton sa tao apan sa Dios. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, kami mapasalamaton ini nga kahigayunan nga imo na usab nga gigahin alang kanamo diin pinaagi ni ining tulumanon o ni ining nga istasyon sa DXMU FM. Makapaminaw kami sa imo nga pulong o amo nga masabtan ang imo nga magkatuyuan sa amo nga kinabuhi. Espesyal namong ginaampo karon nga hapon ang imo nga pagpanalangin bisan pa sa among pagtuki sa usa ka tawo nga imo gigamit panahon sa Reformation nga maoy imong gitagaan sa gasa sa paghimo pagsulat sa mga katudloanan nga klaro nga pagkaplastar. Hinaot Ginoo nga among masabtan kining imong paggamit kaniya ug dili namo pagtalikdan ang imong mga katuyuan sa among kinabuhi pinaagi sa imong paggamit sa imong mga katawhan. Among giampo Ginoo ikaw magahatag kanamo sa kaalam ug bisan pa sa pagpaubos sa amo nga mga kasing-kasing ug hunahuna mo submit diha kanimo, mo patuo kanimo, mo sunod kanimo. Amo nga giampo kining tanan, amo nga gihangyo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. O karon siguro nga uban sa inyo ang medyo dili ganahan maminaw sa ngalan nga John Calvin ato nga pag tagaan og higayon. Hinaot nga ang inyong kasing-kasing malumo. Paminawa una ninyo kining mga katudluanan nga iyang ginahatag, iyang kinabuhi mismo o ang paggamit sa Ginoo kaniya. Atong nabasa kaganina ang pulong gikan sa Juan 1:10 ngadto sa 13 o dinhi sa 13 mao kini ang text nga mao gayud ang magahulagway sa iyang mga katudluanan. Umingon dinhi nga nangahimugso dili sa dugo ni kabubuton sa unod ni sa kabubuton sa tao apan sa Dios. Amen. Mao kini ang mga mao ni ang number one nga makit-an nato, mahibaluan nato, madunggan nato kung maghisgot kita sa ngalan nga John Calvin. Iyang soberentiya sa Ginoo, soberentiya sa Dios, siya ang nagbuot sa tanan. Siya nagaplano sa tanan. Siya nagaplastar sa tanan. Siya nagapili sa tanan. Siya nagahimo sa tanan nga panghitabo nini nga kalibutan. Ug bisan pa sa iyang pagka-soberentiya, siya usab nagapakita sa iyang pagka-matinud-anon, sa iyang pagka-mahigugmaon, sa iyang pagka-masunodnon sa iyang mga gisaad o mga panumpa. Dios nga mutuman niini, Dios nga nagapadayon sa paghimo sa iyang mga pulong nga iyang isaad kaniadto pa. Siyang Dios nga naa nagkontrol sa tanan, sovereign. Siya usab matinud-anon nga mohimo sa tanan niyang mga plano. He is God who is faithful. Usa ka matinud-anon nga Dios. Apan nga naman nga daghan na ang mga katawan nga dili ganahan sa iyang ngalan. Bisan siguro karon gani daghan sa inyo nga medyo ga pang tagning ang dalunggan nga tindog ang dalunggan sa man kini nganong nga hisgot man kini pulong sa Dios man ka pulong sa Ginoo man ka atong paghisgutan nganong nga hisgot kitag tao. Nagasimba ba kita usa ka santos? Dili. Nagasimba ba kita usa ka tao? Dili. Nagahimo ba kita pagpasidungog sa usa ka tao? Dili. Ang ato nga ginahimo dinhi atong pasidunggan ng Dios nga nagagamit kaniya bisan pa kanato og sa matag usa kanato karon nga naminaw sa tagsa-tagsan nato nga kapasidad nga iyang gihatag kita pagagamiton sa Dios para sa iyang kahimayaan. Ug dinhi ang usa nga number one gayud nga nag-oppose bahin kang Calvin is because tungod kana sa mga katudluanan sa gitawag nato mga hyper-Calvinist.
unsa maning hyper-Calvinism. Ang hyper-Calvinism dili tinuod nga nagtudlo bahin sa kang Calvin. Dili kini maong katudloanan ni Calvin. Busa gani gihingan hyper-Calvinism. Ug mao kini ang kasagarang na associate sa mga Reformed Christians, sa mga nagbasa, nagtuon sa mga libro nga gisulat ni Calvin na nga gikuha usab niya sa pulong sa Dios. O tungod kay ang hyper-Calvinism ang gituuhan nila, nagapakita kini sa usa ka grupo, klase sa mga magtutuo nga wala gayud magasubay sa pulong sa Dios. Makaingon kita nga ang mga hyper-Calvinist dili sila mga biblical nga mga Kristohanon. Nganuman tungod kay ilang gipaka himo ang Dios nga usa ka Dios nga nagadikta lamang sa usa ka bahin sa mga kasuguan niya panwala niya tumana ang uban. Atong naibawan ka ganina nga He is sovereign, usa ka siya ka Dios nga nagakontrol sa tanan, apan faithful matinud-anon usab siya nga nagahimo sa iyang mga saad o mga panumpa o mga sugo gani nga gihatag niya kanato. Ang mga hyper-Calvinist nagatuo nga ang Dios anaa nagpili na og mga luwason ug tungod kay nagapili na siya sa mga luwason, dili nagikinahanglan sa mga Kristohanon nga mga evangelize. Pasagdi lang sila nga moana sa simbahan kung dili manggani nato matudluan o matagaan sa paggiya kanang mga tawo nga naa sa simbahan na pamagani dili mga tumutuo sa simbahan, how much more kung tuwa sa gawas. Mao kini ang ilang nga mga sayop nga mga tudlo. Ug mao kanang nakababag sa mga misyonaryo kaniadto. Bisan pa sa mga misyonaryo nga nauna o mga nagdala sa maayo nga balita didto sa India o bisan pa sa nagkalinlaing bahin sa kalibutan, diin sila gibabagan sa mga hyper-Calvinist nga miingon nga ano moadto pa man ka, nga nung maghimo pa man ka niini, kung sila gipili na sila pagaluwason. Usa kini kasayop nga panghuna-una bahin sa Calvinism, dili ka na mao ang Calvinismo. Ato ka nang explain on niya. Usa-usab kabahin sa Calvinism mao ang panghuna-una nga tungod kay ang tao maluwas na o kung ikaw luwas na gyud, nagatudlo ang uban nga mga tao nga tungod niini kung ikaw nakaampo na sa ginatawag og sinner's prayer, ikaw tinuod na gyud na luwas ug wala na kinahanglan pa magkinabuhi ka nga matarong, dili nakakinahanglan pa nga magtinarong o magsunod sa pulong sa Dios tungod kay ikaw giluwas na. Once saved, always saved. Ug mao kana ang ilang nga katudloanan. Ug tungod niini ang ilang nga pagtuo nga bisan unsay buhaton sa tao luwas na siya tungod kay siya nakasalig na kang Ginoong Hesukristo. Usa kini usab ka bakak nga representasyon sa Calvinism. Dili ka na mong ginatudlo sa Calvinism. Dili ka na mong gitudlo sa pulong sa Dios. Ug mao kana itong klarohon karon. Naapay uban nga nagatudlo nga tungod ni ini kita nga mga katawhan diha sa pagtuo sa Ginoo adunay kasiguruhan sa kaluwasan, dili na kinahanglan nga mo ampo gani kita, dili na kita mga igpasaylo, dili na kita maghinulsol, dili na kita mag-confess atong mga kasalanan kay gipasaylo na kita, gihitagaan na kita kaluwasan sukad pa kaniadto sa dihang si Ginoong Hesukristo nagplano sa atong kaluwasan. Iya na kitang gipasaylo, busa dili na kinahanglan mo dawat kita, dili na kita kinahanglan mo ila kang Ginoong Hesukristo o mo ila mo dawat kaniya isip atong maluluwas o Ginoo kita ang gipili giluwas na niya o dili na kita mga igpasaylo sa atong mga kasalanan kay iya na kining gipakamatyan o iya na kining gibayran. Usa-usab kasayop nga katudloanan. Dili kini maong gitudlo sa Biblia o dili usab kini maong gitudlo diha sa mga sulat ni Calvin nga gibase diha sa Biblia. So kining tulo ka major nga mga identity nga maoy gihimong gigamit sa pag-identify, sa pagpintal kung kinsa si Calvin, mga sayop nga si Ginoo, ang Ginoo nagapili na wala na kinahanglan evangelism. Nga kita once mas luwas na permanente, busa dili na kinahanglan nga magpuyo nga balaan. O kay tungod kay kita mga gibayran o gipakamatyan na sa Ginoo, dili na kita mga igpasaylo. Ang ato na lang siyang pasalamatan. Mao kini mga bakak o dili kini mga biblical nga mga pagtuo.
ako mo nga sultian nga giha sa pulong sa Ginoo, wala kini nga mga pulong nga naga-describe niini ug dili usab kana mao ang Calvinism. Og busa karon nga hapon ato nga pagatan-awon kini og ako nga tudluan kamo asa the best nako nga makaya, di man ako ni ma-explain sa inyo tanan apan ato nga pagatun-an kini aron maklaro kung unsa bagayod ang mga katudluanan diha sa pulong sa Dios sumala sa mga pag-arrange o pag-systematize, pagplastar ni Calvin. O ato una nga paminawon ang usa ka alawiton nga magahatag kanato sa paghinumdom sa atong mga inahan nga mo'y naggiya kanato. Mausab kini ang paghinumdom nato sa Reformation nga mo'y naggiya kanato pinaagi sa iya nga pulong. My Mother's Bible. My Mother's Bible. There's a dear and precious book, though it's worn and faded now, which recalls those happy days of long ago, when I stood at mother's knee with her hand upon my brow, and I heard her voice in gentle tones and low. Blessed book, precious book, on the dear old tear-stained leaves I love to look. Thou art sweeter day by day as I walk the narrow way that leads at last to that bright home above. As she read the stories o'er of those mighty men of old, of Joseph and of Daniel and their trials, of little David bold, who became a king at last, of Satan with his many wicked wiles. Blessed book, precious book, on the dear old tear-stained leaves I love to look. Thou art sweeter day by day as I walk the narrow way that leads at last to that bright home above. Then she read of Jesus' love as he blessed the children dear, how he suffered, bled, and died upon the tree. Of this heavy load of care, then she dried my flowing tears with her kisses as she said it was for me. Blessed book, precious book, on the dear old tear-stained leaves I love to look. Thou art sweeter day by day as I walk the narrow way that leads at last to that bright home above. Well, those days are past and gone, but their memory lingers still, and the dear old book each day has been my guide, and I seek to do His will as my mother taught me then, and ever in my heart His words abide. Blessed book, precious book, on the dear old tear-stained leaves I love to look. Thou art sweeter day by day as I walk the narrow way that leads at last to that bright home above. Ang pulong sa Diyos.
O karon ato nga pagtagaan o pagtagad ang pagkatao ni Calvin, ato nga maybaw-an nga dinhi sa iyang naay usa ka libro dinhi gingalan ni The Glimpse of the Life and Works of John Calvin. O dinhi gi-describe ni Reverend To ang iyang mga highlights sa iyang kinabuhi. Ako lang basahon ning uban, dili na ko basahon tanan dinhi sa 1509. Now, remember ang paglansang ni Luther sa iyang 95 thesis sa diyang nagsugod ang Reformation was 1517. Sa ato pa nagpasabot kini nga mga 8 years old pa or siguro 8 to 9 years old si Calvin sa dihang nagsugod kining o nag-spark o nagsugod pagsiga ang Reformation dito sa Europe. So mas manghod siya o mas bata siya kumpara ni Luther o ni Zwingli. Og sa dihang miabot siya sa 14 katuig ang pangidaron nagtuon siya dito sa Paris. Now by the way, usa siya ka French. Dito siya ng tao sa Noyon, France. O sa dihang nagatuon siya og abogasiya sa law, namatay ang iyang amahan o diha siya nag-publish og mga libro. Usa na siya ka writer, usa ka genius nga tao. Unya diha usa ka panahon ni ana nga siya miadto nagasugod sa sulat ni ining gitawag nato dinhi og Institute of Christian Religion. Now mao kini ang ato sa mga pagtagad unya mga katudloanan pinaagi kang Calvin. Now kini tanan iya sa pulong sa Dios. Matud pa ni Reverend To, Reverend To mao ni ang founder sa Far Eastern Bible College og nagaingon siyang Calvinism is Paulinism systematized. Ang Calvinismo kuno mao ni ang pag-systematize sa sulat ni Pablo. Unsa man ang systematize? Now siguro sa inyo nakadungog na mo og usa ka botanical garden or sa ka botanical nga lugar diha sa CMU dinhi sa ato nga universidad sa Central Mindanao University na kita botanical garden or a place nga diha ginatanom ang mga special nga kahoy, yung mga tanom nga gi-systematize na, meaning kini para sa mga bulak, kini mga kahoy, kini mga dunay pwede magamit pagkatambal, kini mga kalanon, kini mga lagutmon, ilang na kining gi-arrange nga may baw-an na nimo dili pariho kung moadto kag usa ka lasang o usa ka uma nga maglibog ka tungod kay na isagbot diha na kahoy dire na wala ma-systematize, natural. Sama sa sulat ni Pablo, dili man nga maglibog ta sa sulat ni Pablo kundi usa ka na kapaghatag sa kinatibuk-an nga pulong sa Dios. Apan diha kang Calvin iya kini nga gi-systematize, meaning iya gigrupo ang bahin sa kaluwasan dinhi, ang bahin sa mga katudloanan, bahin ni ini nga doktrina dire aron masabtan nato ang kinatibukan sa Biblia. Mao kana ang Calvinism. So, kini naghatag ka nato og klaro nga pagsabot sa Biblia. Meaning, ang balang espiritu, magagiyaman ka nato sa pagtuon, o ang balang espiritu, magatudlo ka nato sa masayon pa, nga siya mo nagiya ni Calvin, sa masayon pa nga pagsabot sa mga mga systematized nga bahin sa Biblia. O niadtong 1536, dinhi, si Calvin miagi sa Geneva. Ang iyang tang plano moadto siya Strasbourg o sa iyang pag-adto dunay sa dalan nga straight ngadto sa Strasbourg na ay gubat, na ay kagubot. Busa miingon siya nga dinhi mo iskala siya, nagdetour siya, moagi siya og Geneva. Usar siya kagabi didto dayon mo dito siya Strasbourg. Apan dito sa Strasbourg na dunggan sa usa ka reformer po dito nga gingalan og Farel. Og kini si Farel mibisita ni Calvin og iyang gihangyo nga dinhi magpabilin siya sa Geneva aron mahimong pastor nila. Kay nakahibalo na kabasa siya bahin sa Institute of Christian Religion. Apan wala mosugot si Calvin tungod kay gusto niya nga naalang siya diha sa iyang kwarto magatuon, magasulat kay ang pagtuon niya mo kanang gasa sa Dios nga mao lamang ang iyang pagabuhaton.
apan si Farrell sa iyang tinguha nga si Calvin makapabilin diha sa Geneva, iyang nagitawag nato og naay murag dili man panunglo, pero ingon siya nga kung ikaw dili mo patuo sa kabubuton sa Dios, ang imong mga pagtuon, ang imong mga gipangsulat, mawala ka na, maway bili ka na tanan. Ug tungod sa kahadlok usab ni Calvin sa maong istorya, pagpanghadlok o mga gihimo, gihatag nga explanation ni Farrell, siya nagpabilin og mao kadtong diha siya nahimong pastor sa Geneva. Although tuod man dahil panahon nga gipapahawa sila, kay giingon sila nga sobra ra ka strikto, kay naay mga tawo nga dili gusto sa ilang pamaagi, apan sila gibalik diha pagdala. Og ato nga kit-an dinhi sa maong highlights sa iyang kinabuhi nga 1564 siya namatay, May 27, usa ka batan-on nga theologian. 27 lang ang iyang pangidaron og siya gikuha sa Dios. Apan ang iyang kinabuhi within that time na 27, I'm sorry. Ang 27 dinhi, May 27 siya namatay, pero ang iya sa 1564, that means 53 siya na gikuha sa Ginoo. Mga edad og 50 kapin siya gikuha sa Dios, og mao kana ang iyang kinabuhi. Og mao nga dinhi atong makit-an nga sa iyang pagtudlo sa katudloanan sa pulong sa Dios, iyang systematize, gilain-lain niya or what niya, iyang gihiusa ang mga parihog tema aron dali masabdan sa mga katawhan, sa mga magtuon sa pulong sa Ginoo. Og maayo kini nga usa ka pamaagi labi na sa mga pastor nga kung maghisgot bahin sa kaluwasan, kini ang mga katudloan bahin sa kaluwasan, kung kini bahin sa sakramento, bahin sa mga ordinances, o kini bahin sa mga pagpuyo nga balaanon, holy living, mausab kini. So mao diha, og mao kana nga atong matun-an diha sa systematized niya nga mga pagsulat bahin sa Dios, bahin sa tao, bahin sa kaluwasan, kana nga mga bahin-bahin niya, iya nga gipakita ang makatudloanan gikan sa pulong sa Ginoo, nga maoy maghatag og dugang nga klaro nga pagsabot bahin sa iyang mga sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Muna nga maayo ang iyang contribution. Wala siya magatudlo og gawas sa Biblia. Ang iyang gihatag nga panahon sa Dios alang kaniya sa tuon sa pulong sa Dios, nagahatag kaniya og kahigayunan nga ma-simplify, mahimo nga dali masabtan sa tao ang pulong sa Ginoo. Og mao kana ang gasa nga gihatag usab kaniya. Busa mao kini ang ato nga pagtan-awon usab unya aduna siya usa ka bahin ay tawag nato og the 5 points of Calvinism. Bahin kini diha sa iyang paghisgot sa kaluwasan. Diin diha atong makit-an giunsa niya pag-explain ang unsay gisulti na ni Pablo diha sa iyang mga pulong sa Dios. So una nato nga tan-awon usa sa dili pa nato na tan-awon ang iyang mga pagtulunan, ato nga tagaan og pagtagad katong atong mga naisgutan kaganina, kay daghan man lagi mo yung mga tao nga ang Calvinism nagpili ang Ginoo niya, dili na kinahanglan mag-evangelize. Mao kanay usa ka sayop nga katudloanan, kay ang Calvinism dili nagtudlo sa pagbiya sa mga tao, dili na mag-evangelize. Ang Calvinism na pinakadako nga commission nga iyang pagasundon mao o ginatudlo mao ang Great Commission. So ang dapat mga Calvinist o mga nagatuo sa pulong sa Dios pinaagi sa pagbahin-bahin sa o systematize sa pulong sa Ginoo mao nga ang mga Kristohanon na andam ng gugma ng kainiton sa pagdaog og mga kalag. Kay wa kita kahibalo, yes, ang Ginoo nagpili, tinuod ka na, naka na sa Biblia.
apan wala kita makahibalo kung kinsa diha ang iyang gipili. Dili kita Dios, busa ng atong pagpaningkamot, ng atong pagdasig sa atong mga kaigsunan sa pagdala sa pulong, kay kung walay pulong nga madunggan nitong mga tawhana, dili sila maluwas. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So mauna nga ang mga Calvinist dapat mao ang mga agresibo kaayo sa pagpanaog og mga kalag. Okay? So, ikaduha, katong mga pag-claim nga dili na kinahanglan nga kinabuhi nga balaan tungod kay lagi na luwas naman. Usa ka na sayop usab nga pagpasumangil sa Calvinism. Kay ang Calvinism nagatudlo sa pagpaninguha gayod sa pagsunod sa sugo sa Ginoo o paghimo sa mga gisulat niya sa pulong sa Dios. Wala magatudlo ang pagbahin-bahin sa pulong sa Dios nga dili na kita bahin sa sugo tungod kay naa kita puno da sa grasya, diha lang kita sa grasya, naluwas na kita, dili na kita mosunod sa pulong sa Dios. Sayop ka na ang magkatudloanan. Ang Calvinism usa kini kapag bahin-bahin sa pulong sa Dios, diin kitang mga Kristohanon madasig sa pagpuyo, sa pagsunod sa Ginoo, sa pagtuman sa iyang kasuguan, labi na sa pagkinabuhi nga balaan aron ikaw ug ako mahimong kahayag diha sa kamangitngit nga kalibutan ug ang uban makailaw, makakat-on o makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan pinagi sa pagtuo pagsalig kang Ginoong Hesukristo. Ikatulo usab nga mga pagpasumangil, mao lang niya mga major. Mao pag-ingon nila nga dili na kita kinahanglan maghinulsol. Dili na kita kinahanglan mga igpasaylo. Dili na kita kinahanglan pang mag-confess sa atong mga kasalanan. Usa ka nakadakong bakak. Kaya ang pulong sa Dios klaro kayo. If thou shalt confess with your mouth the Lord Jesus Christ, ikaw maluwas. O mo yun po diha ang pulong sa Dios nga kung you confess your sins, the Lord is just and faithful to forgive sa atong mga kasalanan. Ug mao kana ang kasuguan sa Dios. Ang Calvinism nagatudlo kanato sa pagtuman sa pulong sa Dios, wala sa pagsupak niini. Ug mao kana ang dapat nato nga paghinumduman o pagkatunan. O kana nga mga pagpasumangil bahin sa Calvinism, dili kana Calvinism. Hyper Calvinism, New Calvinism, kanang naingon nga dili na kinahanglan kita magbalaan, o kanang pwede na itong matawag nga mga hypo Calvinism, kanang mga dili gyud true Calvinist, mga false Calvinist, kanang nag-ingon nga dili na kita mga igpasaylo kay lagi sila gibayran ni Ginoong Hesukristo ilang mga kasalanan. Usa ka na kasayop nga katudloanan, wala sa pulong sa Ginoo, dili ka na mao ang systematize, ang sulat diha nga pag-explain ni Calvin bahin sa pulong sa Ginoo. Busa sa atong pagpadayon, ato niya nga ato sa nga paminawon kining usa ka kanta din niyan, evening prayer nga nagisgot sa pagpangaig pasaylo, no? Ngano man nga og kamao sa mo pasaylo. Ang usa ka Kristohanon ag timailhan o usa ka marka, usa ka simbolo sa usa ka tinuod nga Kristohanon, usa ka tao nga magapangayop o kanunay pasaylo sa iyang magsalanan tungod kay nakahibalo siya nga siya makasasala o siya naluwas lamang diha sa grasya sa Dios, busa magapangay siya pasaylo kanunay sa iyang mga sala. Ug atong paminawon kining ato nga sunod nga lawiton, an evening prayer. An evening prayer. If I have wounded any soul today, if I have caused one foot to go astray, if I have walked in my own willful way, dear Lord, forgive. If I have uttered idle words or vain, if I have turned aside from want or pain, lest I offend some other through the strain, dear Lord, forgive.
scarce or hard or cold, if I have longed for shelter in the fold, when thou hast given me some fort to hold, dear Lord, forgive the sins I have confessed to thee, forgive the secret things I do not see. Oh, guide me, love me, and my keeper be. Ang pulong sa Dios o hisgot na kita bahin sa mga katudloanan ni Calvin. Now, ato lang tan-awon kining iyang gitawag og the 5 points of Calvinism, no? So maklaro nato. O kana gitagaan sa acronym o sa aron dali ra may numduman sa ngalan nga sa usa ka bulak nga kaniadto anaak mao sikat dito sa Europa, labi na sa Geneva, Switzerland. O mao kana ang gitawag nila og tulip, na daghan na usab karon murag lain na sa pamati, no, kay mo nga kini tao tulip. Lain ang ato nga pagsabot manggod sa niana nga magkatudloanan, hinaot nga naata insakto ang ato nga pagsabot niini, ato nga gi-explain ganina ang tinuod nga Calvinist na ang kadasig mainiton sa pag-evangelize, kay wala kita kabalog kinsa diha ang gipili sa Ginoo. Naay gipili pero kinahanglan kita mo share sa pulong sa Ginoo, mao na ang kinahanglan na evangelize. O ang Calvinist usab mao ang Kristohanon nga gusto mutuman sa pulong sa Ginoo nga mga puyo sa pagkabalaan, kay mo kana ang ginatudlo sa pulong sa Dios sumala sa pag-systematize ni Calvin. O ang usa ka tinuod nga Calvinist na napagka mahinulsulon, magapangayo pa saylo kanunay sa Ginoo tungod sa iyang kasalanan, o siya magapadayon niini hangtod sa panahon nga siya i-rapture sa Ginoo, siya pagakuhaon sa Ginoo. Now, ngano man nga mo ni ang kinaiya? Tungod ni ining gitawag nato o pinaka-basic nga katudloanan sa Calvinism, 5 points of Calvinism. Bahin kini sa salvation, sa kaluwasan. O akong giingon kaganina na ay 5. Tulip, T-U-L-I-P. Unsa maning T, total depravity. O unsa maning U, unconditional election. Unsa maning L, limited atonement. Unsa maning I, irresistible grace. Unsa man kining P, preservation of the saints or perseverance of the saints. So tulip. Now, unsa man kining T? Ang T diha is total depravity. O diha gipakita sa pag-systematize ni Calvin na diha giklaro nga ang tao patay gayod kung walay grasya sa Ginoo. Patay. Na sa Efeso 2 o bisan pa sa dito sa Old Testament giklaro gani na sa Genesis 3:15 nga ang Ginoo mismo ang muluwas, walay mahimo ang tao, patay diha sa kaluwasan. Patay diha sa iyang kinabuhi tungod sa iyang mga kasalanan. O walay mahimo siya sa iyang kaugalingong kaluwasan. Kung sa may mahimo sa patay bisan pagbubuan mo ginini tubig di gani nakasinggit og agay, patay. Mao ka na ang tao, espirituhanong patay. Nagalakaw kita buhi diya sa atong physical nga kinabuhi, nagauna-una kita, nagausa ang uban gani nagasimba apan kung wala ikay Kristo sa imong kinabuhi, nga wala pa ka makakaplag nga makabalo sa imong kaugalingon, nga ikaw makasasalaw na kinahanglan og kaluwasan, ikaw patay diya sa Dios. Mao bitaw na nagkaingon nga ang tao gayon nga naa diha nagasunod sa mga katudloanan sa Biblia pinaagi sa pag-systematize ni Calvin, naagid ang permanente baka pangayog pasaylo ngano man patay siya, gibuhi lang sa Ginoo. Sa diyang gibuhi siya sa Ginoo, nakaibalo siya nga usa siya katao nga kaniadto patay diha sa kasalanan, anapak sa kaiyang kinaiyang pagkamakasasala, bisan tuod siya gilimpyuhan na sa Dios apan napang iyang lawas diha nga mo'y nagkontrol sa iyang kaugalingon nga gusto mohimo kasalanan, patay ang tao.
Total depravity. Kung walay grasya sa Ginoo, kung dili mo intervene ang Ginoo, kung dili mo sulod ang Ginoo, kung dili maghimo pamaagi ang Ginoo, walay mahimo ang tao sa iyang kaluwasan. Patay. Tinuod ka na sa pulong sa Dios. Dili ka na hinimo ni Calvin. Dili na iya, gisystematize lang niya. Klaro kaayo nga giingon ka na sa pulong sa Ginoo. Ug tungod kay patay tanan, walay angay pilion. Walay angay pagaluwason. Walay angay pagadalhon dito sa gingharian sa langit. Kita tanan makasasala, mo yung kagamay rin mong sala, ang uban dagkog sala. Mo yung nga kurakot ka, 10 pesos ra o 100 pesos imong gikawat, ang uban binilyon ang ilang gikawat. Yes, tinuod na siya. Sila kawatan, ikaw kawatan gyapon. Kawatan tang tanan. Tanan kita makasasala at tubangan sa Dios. Ug tungod ni ana, walay bisan usa ka nato nga maluwas. O kung walay bisan usa ka nato nga maluwas atong kaugalingon nga paningkamot tungod kay patay kita usa ka kaugalingon nga desisyon kinsa mang pataya makadesisyon o bisan sa pagpataas sayang kamot walay patay mo pataas sayang kamot, walay tao nga walay patay nga makahimo sa pagbangon. Patay ang tao diha sa espirituhanon, dili siya makapili sa Ginoo, dili siya makasunod sa Ginoo, dili siya makatuo sa Ginoo. Ang Dios lamang ang magahatag sa grasya. Ug mao ka nang giingon niya unconditional election. Nganong unconditional? Tungod kay pareho ra kita patay. Walay gipili niya kini mas gwapo, kini mas buutan, kana mas dako, kini mas tambok, kini mas niwang, walay kondisyon. Siya ang nagapili. Ug nganong mo ingon ta nga siya nagpili? Mao gyapon nagiingon sa pulong sa Ginoo. Ha? Bisan sa Efeso na amang gihapon na siya. Ingon gani sa Juan 15:16 nga ingon siya nga siya mo'y nagpili, walay ingon siya kamo wala mipili kanako apan ako ang mipili kaninyo ug mitudlo kaninyo aron kamo gayod mangadto ug mamunga. Ha? Dili kitang mipili. Ikaw ba? Unsa ang pagpili nimo? Patay ka. Gipili ka sa Ginoo, nabuhi ka, siya ang nagpili kanimo. Wa kamo wala mipili kanako apan ako ang mipili kanimo. Simple. Ha? Wala magtudlo si Calvin og lain nga katudloan, gikuha lang ni iyang gibase kini sa pulong sa Dios. Yung Calvinismo dautan, kulto. Amo na kay wa man mo kasabot og unsay naa sa pulong sa Dios. Ug nakasabot kita unsa ang naa sa pulong sa Dios, kay balota nga kini giingon sa pulong sa Ginoo nga siya ang nagpili. Unconditional, walay kondisyon nga naman pareho kita patay. Mura bitaw og naa diha mga kamatis gibutang diha, punit kag kamatis. Pangutanon ka ngano nga kanarang ka kamatis sa imong ikuha, mo ka nga mao ra man punay akong gusto. Alang magdapot doon ako nigpalit nga mao ra man akong gusto nga gamiton pagluto. Magbuot day ka sa Ginoo, maura na iyang gipili. Kinsa man po kang makareklamo. Nga angayan naman kadaan, ikaw man mismo ang nagatunglo sa imong kaugalingon ngadto sa kamatayon. Ikaw man mismo ang nagahatag sa imong kaugalingon sa pagkamakasasala. Kita man mismo ang tao nakasala. Tan-awa ang imong kinabuhi mo yung ngano man nga wa man ko niya tagaig chance. Wa man niya tagaig chance nga naapatay tatanan. At tubangan sa Dios. Wa na tay chance daan, di na ta kinalag tagaag chance. Kay patay tanan, makasasala tanan. Tanan kita angay ilabay ngadto sa kalayo sa impyerno ngadto sa linaw nga kalayo tungod sa kasalanan sa una natong mga ginikanan. Moy kang anong apilon man ta nga sila ra may nakasala. Sila ray nakasala, tanawa imong kinabuhi ug wa pa ka makasala. Ha? Wa ka kasala. Maunay ko ug makaybalota sa atong kaugalingon makasasala, angayen ta pagailabay sa impyerno. Pasalamat lang kitang mga Kristohanon nga gipili kita niya o gitagaan sa grasya nga makaila kang Ginoong Kristo. Dili tungod kay maayo ta, dili kay buutan ta, dili kay gwapo ka, gwapa ka, kundi tungod kay ang Ginoo nagpili. Ngano? Di ta makapangutana, ngano man, wala siya basihanan. Unconditional election. Ug tungod kay siya nagpili, na diha ang limited atonement. Mao ni problema sa daghan nga mga Kristiyano. Dili sila gusto nga ang atonement sa Ginoo limitado. Gusto nila kini para sa tanan. Para kini sa tanan. Si Ginoong Kristo namatay para sa tanang mga katawan. Nahigugma siya sa tanang mga tao. Gusto niya tanan mutuo.
og iyang nga pagatagaan o kaluwasan si bisan kinsa nga motoo. Ang tanan nga motoo, ang tanan nga mosalig kaniya, pagatagaan niya og kaluwasan. Ang iyang kamatayon bisan pag ang tanang mga tao gikan ni Adam padulong adto sa katapusang tao nga matao dinhi sa kalibutan, mosalig og motoo kaniya, sila tanan pagatagaan kaluwasan kung sila mosalig. Mao kana. Enough ang iyang kamatayon para sa tanang mga katawhan. Wala maglimit ang Ginoo nga maura ni akong pakamatyan o niya tungod kay maura ni akong pakamatyan katong uban dili maluwas kay dili na epektibo akong akong kamatayon sa cross. Ang iyang kamatayon para sa tanan o iyang mabayran ang tanang mga kasalanan bisag usab kadako ang kasalanan kung siya magaila. Whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. O mao kana ang kamaayo sa Dios. Wa siya mag-limit nga dili kini epektibo sa tanan. Apan nakaibalo kita tungod kay patay tanan, siya nagpili ang iyang kamatayon didto ra gyud mo mahimong epektibo sa gitagaan niya grasya. Dili niya maangkon sa mga tao nga wala mo tuo kaniya. Whosoever believeth. Now, kinsa man ang mo believe? Kinsa man ang mo tuo? Katong iyang itagaan sa grasya. Kinsa man tong iyang itagaan sa grasya? Katong iyang gipili. Nganong katuraman ang iyang gipili? Pangutanon nimong Ginoo. Mao may iyang giingon sa pulong. Di man na to nalalisod. Di na to ang problema. Kaya atong tagaan o i-inject na to ang atong mga tawhanon nga mga panghuna-huna. Imong tawhanon nga panghuna-huna. Imong isulod diha nga pagtuo nimo nga imong lalison ng Ginoo. Sayop ka na. Unya humaniya na naa ka ng irresistible grace. Tungod kay ikaw yang gipili o anaa na ang iyang kamatayon ready nga mo pasaylo kanimo, muluwas kanimo, ang grasya nga gihatag kanimo tungod sa iyang pagpili dili ka na mabalibaran. O kinsa man sada mo balibad? Ikaw gitagaan na grasya gani ubang mga magbagutbot pag mga tao nga anong dili taga grasya tanan unya ikaw na inom mo ingon ka grasya mo balibad hinoon ka. Walay tao nga makabalibad nini, walay tao nga mobalibad sa grasya sa Dios. Tanan gani kita gusto nga maluwas tanan unya mo ingon pa ka nga naay makabalibad. Walay bisan kis usa nga makabalibad. Siya nga nagpili nga tagaan sa Dios o grasya, siya motuo, siya mosalig og siya nga mosalig sa Dios na ang preservation of the saints ang Ginoo magapreserbar kaniya dili ka na panahon nga moingon ka nga naa diha naluwas ka unya mawala ka naluwas na pod mawala dili na lost and found salvation. Ang kaluwasan na diha kang Ginoong Hesukristo pinagi sa pulong sa Dios maluwas kita hangtod sa kangturan kay dili kita ang nagluwas atong kaugalingon, ang Dios ang nagaluwas kanato kay siya ang mipili kanato gikan sa ato nga pagkapatay, iya kitang gipili, iya kitang gitagaan og kaluwasan pinaagi sa iyang kamatayon og kini nga grasya nga iyang gihatag kanato atong gidawat dili kana balibaran og mao ka kita magakinabuhi hangtod sa kangturan diha kang Kristo tungod kay siya ang hatag kanato sa kaluwasan. Kung ang tao motuo nga ang iyang kaluwasan mawala kana tungod kay nagtuo siya nga siya mo'y nagluwas sa iyang kaugalingon. O kung ang tao mo'y nalinguha nga siya maluwas, mawala gyud na ngano man dili man na tinuod nga kaluwasan. Dili tinuod sa man yung pagluwas imong kaugalingon. O sa kapatay mo luwas sa iyang kaugalingon. Ang Dios lamang ang makaluwas. O ang Dios sa iyang kaluwasan dili mo sipyat, dili mawala, dili kana dili mapakgang, dili maputol ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo, kaluwasan nga tinuod hangtod sa kangturan. Mo na giingon diri sa Juan 3:36, di ba? Dili na tamo adto lain pa nga mga pulo mga bersikulo din Siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan ug siya nga wala nagatuo sa anak dili makakita sa kinabuhi apan ang kapungot sa Dios nagapabilin diha kaniya. Siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan. Giunsa man niya pagtuo sa anak tungod kay siya gitagaan sa grasya. Giunsa man niya pagkadawat sa grasya tungod kay siya gipakamatyan sa Dios ni Ginoong Hesukristo
og siya gipili man gikan sa mga patay. Busa sa iyang pagkaangkon sa mga kaluwasan nga gihatag sa Ginoo, siya nakaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. Maminaw na kita sa usa ka alawiton, trusting Jesus. Trusting Jesus. Simply trusting every day, trusting through a stormy way, even when my faith is small, trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting Him whate'er befall, trusting Jesus, that is all. Brightly doth His Spirit shine into this poor heart of mine. While He leads, I cannot fall. Trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting Him whate'er befall, trusting Jesus, that is all. Singing if my way is clear, praying if the path be drear, if in danger for Him call, trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting Him whate'er befall, trusting Jesus, that is all. Trusting Him while life shall last, trusting Him till earth be past, till within the jasper wall, trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting Him whate'er befall, trusting Jesus, that is all. Ang pulong sa Dios og sa ato nga pagtakop nining ato nga tulumanon karong hapon, ako nga ibalik kaninyo kining pangutana manggod ba sa moyong tag Calvinism or John Calvin. Usahay mo bagting din itong mga dalunggan ba mo yung din oy unsa man na kulto unsa mo hisgot tag tulip mo yung din ay unsa man na nga mga kulto, mga tao, mga kuha na doktrina sa yawa. Doktrina sa yawa, imong gipakayawa ang Dios nga kanang doktrina gikan sa Biblia. Doktrina mo yung kag doktrina sa yawa tungod kay ikaw wala makahibaloon sa Biblia. Wala ka makahibaloon sa sulod sa Biblia. Ang imong doktrina, doktrina sa yawa. Dili ang doktrina diha sa pulong sa Dios mao ang doktrina sa yawa. Mao kana nga kinahanglan nga ato nga sabton sa systematize, wala mag imbento o
mga og doktrina si Calvin. Iya lang nga bahin-bahin hiusa ang pulong sa Dios para dali masabtan. Og mao kana nga kung maghisgot kita og evangelism, naa ang pagkamadasigon sa usa ka Calvinist, sa usa ka tawo nga nagatuon sa pulong sa Dios pinaagi sa systematic pamaagi ni Calvin, tungod kay nakahibalo kita nga kung dili sila makadungog sa pulong sa Ginoo, dili sila makatuo kang Ginoo Kristo. Ang grasya nga gihatag, grasya aron sila makatuo. Apan dili sila makatuo kung dili makadungog sa pulong sa Dios. Ug ang usa ka Calvinist na ang iyang pagdasig sa pagdaog og mga kalag sa paghatag sa pulong kay pinaagi niini diha ang kaluwasan. Ang hyper-Calvinist dili tinuod nga Calvinism. Ang neo Calvinism nga mao nay sikat karon sama sa mga sikat karon ni Piper kanang uban pa diha nga mga new Calvinist kanang mga hedonistic Christianity, no? Para lang sa palipay-lipay, para lang sa unodnon, para lang sa kaugalingong kasing-kasing nga gusto, pleasure lang ang gusto, mao kana karon ang sikat sa mga gitawag nilag New Calvinist apan dili kana Calvinism. Kana bakak nga Calvinismo. Nga pwede lang kinabuhi ka bisag unsa, total luwas na bitaw ka. Dako ang bakak. Kaya ang usa ka tawo nga nabag-o na diha ni Kristo, dili na siya patay sa kasalanan. Buhi na siya diha sa grasya sa Dios. Ang tao nga patay sa kasalanan, mahigugma gyapon sa sala, mo na nga moingon siya, luwas ko, moingon ko nga tuo ko ni Kristo, pero ang iyang gusto patay gyapon diha sa kasalanan, sala gyapon ang iyang pagapuy-an, dili siya magpakabalaan, dili siya mosunod sa pulong sa Ginoo. Mo na nga dili kana Calvinismo, dili kana gikan sa pulong sa Dios. O ang Calvinism nagatudlo sa pagpangayog pasaylo kanunay sa Ginoo. Ngano man? Sa kadako sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Sa kadako sa gugma sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo dito niya nakasala pagid gihapon kita. Dili ba kita magabasol magahinulsol, Lord, pasayloan na pug ko nakahimo ko sa mong sala. Moingon na ba ka? Okay, salamat Lord, gipakamatyan ako nimo. Salamat Lord, nasayop mangyud ko. Salamat Lord, dili na ko magkuan total bayaran na bitan nimo dito sa cross. Kana nga mga klase sa panguna-una, dili kana Calvinism, dili kana Kristohanon, kana mao ang doktrina sa yawa. Ug mao kana ang dili nato tuuhan kay dili kana iya sa pulong sa Dios. Sinong Hesukristo, ang pulong sa Ginoo nagatudlo kanato sa pagpangayig pasaylo sa atong kasalanan aron kita malimpyuhan, aron kita magpadayon sa pagsunod kaniya ug mao kana ang tinuod nga kaluwasan ug naay mga tao nga kana mga tao mao naay kasiguruhan sa gingarian sa langit tungod kay sila nagaila sa ilang kaugalingon nga dili angayan kani modol sa Ginoo apan sila gitagan sa grasya nga makatuo kang Ginoong Hesukristo. Ako mong hangyoon pinaagi sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nagatudlo kanato sa pag-ila lamang ang kita wala gyud mahimo sa atong kaluwasan. Totally depraved. Walay tao makapanungkit og kapayas kay ingon lagi nga makahimo ka pagpanungkit sa imong kaugalingong kaluwasan. Usa ka nakabakak nga katudloanan. Total depravity. Unconditional election. Gipili lang ang Ginoo lang ang nagahatag kanato sa kapanahon, sa grasya, panahonan na kita makatuo. Walay lain. Dili kita makabuot sa itong kaugalingon. Busa mao gyud nang gibasa ganina. Dili pinaagi sa kaniya, bisan pa sa kabubuton sa unod, sa dugo, no? Nga nahimugso, dili sa dugo, ni kabubuton sa unod, ni sa kabubuton sa tao. Dili ka na kabubuton sa tao. Kaya may makabuot, kapatay ka man. Siya ang nagpili. Ug walay makabayad sa atong kaugalingong mga kasalanan. Kung dili si Ginoong Hesukristo lamang dito sa cross.
limited atonement. Ang iya lamang nga gihimo sa cross mao makahatag kanato sa pagbayad sa silot sa itong mga kasalanan. O kana grasya yang gihatag kanato, I don't know kung kinsay mo balibad. O kana nagasaad kanato nga doon na kita kinabuhi nga way katapusan tungod kay siya nagapreserbar kanato. Mungutana ka, elect ba ko o dili? Higala kung moingon ka mangutana kaniya na karon dayon dawaton nimo sa Ginoong Hesukristo nga imong mangluluwas o Ginoong mahinulsol ikaw sa imong mga kasalanan kay nakadungog ikaw o gihagit ikaw kung pagpangutana kung ikaw pinili ba o dili. O imong dawaton sa imong kasing-kasing nga Ginoong Hesukristo nga imo nga mangluluwas o Ginoo ikaw na hinulsol sa imong mga sala, ikaw gipili niya. Apan kung ikaw karon magmagahi kay moingon ka nga dili, maa kay mahimo, na kay kadugang, na kay trabaho, na kay simbahan, na kay mahimo, na kay kwarta, ikaw padulong gihapon sa kalayo sa impyerno ug didto sa linaw nga kalayo. Mag-ampo kita. Amahan namo nga langit no nagaampo kami. Ikaw magapanalangin sa imo nga pulong ug ikaw magadala ni ini ngadto sa kasing-kasing sa mga naminaw karon. O ginaot Ginoo nga sila makakaangkon kat-on makabaton sa kinabuhi nga way katapusan pinaagi sa paghinulsol sa ilang makasalanan o pagdawat kang Ginoong Hesukristo ilang personal nga maluluwas o Ginoo. Kining tanan namong giampo gipasalamatan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy ug grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas og Ginoo. Amen.